bossing maayong buntag. So nalang ko gustong i-congratulate no. Doon kay malipayon ko nga nagbunga na gid iyang pagpaningkamot sulod sa pila ka tuig nga makuha niya ang pagiging licensed criminology. Nga mao pa ni gustong makabot sa uban. Bisan pa sa kami nga og kalayo tungod kay wala pa siya nakasulay nga malayo sa among upat ka ginikanan nga maoy alalay sa iya. Bisan pa sa mga experience sa iyang kinabuhi nga usay makaingon ta nga mga pagsulay. Pero sa mga pagsulay siyang kinabuhi, nagpadayon gyapon sa inubanan siyang pagampo og paningkamot. Siguro mao ni pinakadakong regalo nga gihatag sa Ginoo para sa iyang umaabot nga adlaw nga natawhan. Congratulations no sa among pinakakinamanghuran ug pinakagwapa nga igsuon, walay lain kun dili si Vanessa Abilinosa. Congratulations ban og advance happy birthday. Ban magluto ta ni ate nimo sa birthday nimo kaso nakapasting man kaso damay-damay na. Ug sa ako nga gagaw no si Louis Vincent Indino. Congratulations po da Ben. Manghinaot ko nga ipadayon nimo yung pananaw sa imong kinabuhi. Akong usbo no. Advance happy birthday o congratulations. So daghang salamat ug maayong buntag.